Nanguna ang psychological abuse sa dunay pinakataas nga kaso sa pagpangabuso nga nasinati sa kababayen-an sa General Santos City sumala sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Gikan January 1 hangtod June 30 ning tuiga, miabot sa 321 ang total cases sa pagpangabuso sa kababayen-an nga nag-edad 19 hangtod 59 anyos sa General Santos City. Sa mong ihap, nanguna ang psychological abuse nga dunay 129 cases. Gisundan kini sa physical abuse nga dunay 98 cases. Ikatulo ang economic abuse nga dunay 86 cases. Samtang nagpabiling 0 cases ang sexual abuse ug victim of trafficking. Migula sab nga sa maong mga kaso, nanguna ang Barangay Fatima nga dunay kinatibuk ang kaso nga 42. Gisundan kini sa Barangay Labangal nga dunay 37 cases. 23 cases sa Barangay Sinawal ug 22 cases sa Barangay Mabuhay, samtang 20 cases sa Barangay Cunel. Panawagan sa mga otoridad nga gilayong i-report sa barangay laki PNP ang bisan unsa mang pagpangabuso aron maprotektahan ang kababayen-an ug masilutan ang mihimo sa maong krimen. Kini subay sa RA 9262 kon Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ang pinaka-best po is i-exert nila yung rights nila as tao, as babae. Pangalawa po, pag nakaranas sila ng pang-abuso, magsumbong, mag-report. Huwag pong manahimik. Okay? Huwag pong matakot.